I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Pero katong uban nga nasa gahom, nga naa sa posisyon aron mo alagad og mo serbisyo sa kadaghanan. May gibuhat ba sila? Doon na ba? Og naapil ba ko ano yung magisulti? Natural. Kinaakas posisyon. Bro, Di ba tinawag akong gisulti? man, what's up? Serious? So may problema ni mo? Nakadungog ka na kung sa'yo akong gisulti. O gisultihan ka usab ni Clavel nga mitawag ni mo bahin ini. Kilala pa ba kung magpasabot mo pagbalik? Klaruhan ang bro. Unsa man? Ginsulto ba ko ni mo? Ako magmin nga mensulto ka. Ba't akong gitandog ang imong ego? O gisukod ko lang kung unsa ka kasinsero sa imong pagserbisyo o pag-alagad sa mga yanong inosenteng tao nga naglaom sa imong tiunay nga serbisyo. Ah, shit! I'm sorry, bro. Pero dili tingali maayo nga magpakaron ingon pa ko. Kung unsay imong nadungog nako, mao gina. Ug mao kanay ako maruganan. Gihagit pa ko ni mo, bro? Yes, bro. Gihagi tagyog ka. Oh my! Di ko ni buhaton, bro, para lang sa kong kaugalingon. Para kinis kinabagaan. Sama na ikaw rin na ginahini o gout sa mong lubnganan o sa mga mahali mo sa kinabuhi. Yes, bro. Tinuod gina. Kagipasayon din ang imong kipanulti. Tingaling nalimot ka sa kong gingon nga nagkagamot ka na sila o mahimong naaara ka na sila sa imong palibot. Wa gyud ko malimot sa imong giingon, bro. Gitiman-an ko gyud na. Pero gisum up nako kung unsa ang imong gipanulti. Sa lakton, I have my conclusion. Gadi kita ang imong salig ni bisan kinsa, bisan pas kaugalingon tang anino. Bro! Mayon tagnapugngan ni Matt si John sa buot niya buhaton. Kay mamiligro dili la siya. Lakip ang tibuok niya pamilya o mga higala. Oh, may nanawag. Hello? Nagmahay kong gitawagan kang ganiya. Misalig man ko nimo. Pero imo ra wala yung gipaabot ni Matt kung unsa itong gipanagsultihan. John. Sorry. Wa ang tagato nimo buhata. But anyway, ngay tabura. It's okay. Again, sorry. Bye, club. God. Oh, si Matt. Yes, hello. Bullshit ng kanhi ni kugma mo. Bullshit siya! Matt. Wa niya huna-una nga concern lang ko sa iyong safety. Ngan nga higala mi. Ug labaw na gyud. Labaw ka na. Nga concern kayo niya. My God. Matt, unsa ko nag-ibog ipanulti? Kay dili ba tinuod? Matt, please. Libaw ka ba kung sa iyong gipanulti nako? Libaw ka ba? Pamati. Wa pa ginay resulta sa inyong test. Abi na kung dili ka na manawag na ako, John. Abi kung busugot ka na lang ang mamatay ko. My God. Saan ko ka nang imong gipanulti, Jess? John, hadlo ko. Nabalaka ako. Tingali ko sa result sa akong test. Sa test nila ni Papa ug Mama, ni Hillary ug sa akong mga partidos. Di ba gisaling na nato na sa ginuwag ka ng Jess? Ano man lang ka man. John, tao lang ko. Kuyang ko. Yes. But kinahanglan nga ligunon mo ang imong kaugalingon. Kaysa gikaingon ko na, pagsuway lang kining ato rin yung malagpasan, Jess. Yes. Akong gipaninguha nga malig-on ko, but sige kaigon ko na huyang ko, John. Okay. Close your eyes. Huwag isulti sa Ginoo nga gitugyan mo na niyang tanan. I-surrender ni Jesus ang tanan mong kabalaka, Jess. Kaligunon ka giniya. And talk to Him. Talk to Jesus by saying, "Oh, Jesus, I surrender myself to you. Take care of everything." Gipiyong ko ng akong mga mata. Now say it. "Oh, Jesus, I surrender myself to you. Take care of everything." Oh, Jesus, I surrender myself to you. Take care of everything.
Karon, unsay imong ikasulti sa tanan nga gisulti ni Jan dili nako? Ha? Unsa, Clavel? Agay ka unta mauwaw ni Jan. Kung nganong ingon ana ang imong reaksyon man. Unsa? Maunay tinuod. Kay gitandog na niya ang imong ego as a military. Nga nasayod ka man unta di ay bahin ining organisasyon sa mga elite nga buot mo kontrol na tong tanan. Pero unsa imong ipakita ang reaksyon? Damn it! Kung si buot mong ipasabot, nga ako mo nasayop. Nasayop ko pagpakita o concern nga to ha? Sa kanhi mong hinigugma. Kung gusto ka mahat nga dili na ko putlo ng atong panagsulti, ayaw sa kuli og nonsense ang atong panagsulti. Sa ato ba? Basulon ko nimo. Dili ba ikaw rin mitawag na ko bahin sa buot mahitabo ni Jan? Yes! Kay misalig unta ko nimo. Buot unta ko musalig nimo. Pero unsa man imong gibuhat? Hello? Hello? Clavel? Hello? Hello? Ay, kapait bini akong kahimtang dire Clinton. Ay, gikuyawan akong maayo dire. Kay ingon, karon kuno mo abot ang resulta sa akong alingag-ngag test. Ay, apil ang ilong og kinatibuk-an sa akong ba. Ay, pastilan. Wala pa na hapon maabot ang resulta ninyo. Ay, wala pa lagi. Ay, Haskag. Daw pa yung haskag. Pastilag magpositive ka, no? what? Ikaw ba? Simba ko kang lintuna ka. Daw, Wala pero kang man. kagwanga ka. Ito mo ba kagdila, ha? Daw pa man. Gaw, be! Mura kang tagadabaw. Madalang simba ko kung positive yung ka. Kasagaran na ba sa buwan ma-positive? Mamatay na ba? Sige yun! Gara-garain dyan ko! Gara-garain dyan ko, Clinton na ka! Kay mamatay gani ko! Ay talagunta dyan ka! Arong takdan ka! Hala, no! Kung di mo na buhaton, ikaw rin yung kalag nga kuwan. Bali, og liog. Kay banggion ko maginang liog ni mo. Hilamay! Na. Ganahan po di kang mapasitive ko, no? Ay, makabuti kag mapasitive ka. Nga di man. Ha? Dabi. Nga ba niya? Ano ko na lang daan kay murag mapasitive yung kahilarya ha ka? Ikaw ba? Malipay gani ka mamatay ko, ha? O sige. Manugon ako. Matsa may togon ni mo? Impas na daan ka tong utang na ako ni mong 15 mil, ha? Unsa? Hala! Nayapak. May utang pa man din ka na kung hilarya ha ka, no? Ayaw sa kamatay, oy! Ayaw Nainumdum kamatay! noon. Pag pinal lang! Lambit, Senator Regina. Nganong nakalik diya sa social media ang mga information sa gihimong autopsy dito sa Europe nga dili usa ka virus ang DVD kundi bakterya kini. Unsa? Mao ba, Chief Devon? Napasapasa na kini maong information sa mga tao. Tungod nining hitabuga, makapasulod dahon kini sa burnout sa mga nangamatay sa kalibutan. Nagkabuang na karon ang ahensya sa panglawas sa kalibutan nga front nato. Naglibog na sila unsaon nila kini pagpanagang kay naputos na kini karon sa pagkontinar og panaway. Nawa ko ni klaro ang mga buletin nga ilang ipagawas labot sa DVD virus. Kinahanglang maalkontrahan kini nato, Senator Regina. Buhatan ninyo ang tanan. Damn it! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!